Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Maanaa usab kanimo. Mga igsoon, gisaulog karon sa simbahan ang piyesta ni San Lorenzo, diakono ug martir. Usa kini siya sa mga 7 ka deacons nga nagsilbisyo sa Santo Papa niadtong mga tunga-tunga sa 3rd century. Nya gimartir ang ilang Santo Papa si Sixtus Matito II. Tuntanahon diri para di ta masayop. Pope Sixtus II niya pagkataod-tauran sad gisunod sad sila pagpatay. Niya ang pagpatay ani ni San Lorenzo martyrdom giasal ni siya nga buhi amo kanang murag gisugba ba sugba siya sa kanang grilled nga dako kayo kamo musugot mo gisugba mo buhi yana di mo musugot di ta malangit ani. Apan kini gikalipay ni San Lorenzo tungod sa iyang gugma sa Dios o gugma sa simbahan, ilabi na gyud sa mga kabus. Smiling ra kay siya nga gisugba. Mao na nga gitawag po ni siya patron sa mga komedyan. Kay moral siyag nagduwa-duwa didto sa kayo, nagkomedya-komedya ra samtang giloto siya. Inana kita siyagit na tagmaayo. Siya joke-joke ra. Uban kaniya padayon tang magampo alang nining atong kahimtang karon nga pandemya nga masulbad na unta kini. Padayon sa natong iampo ug pasalamatan ang atong mga benefactors and donors nga nagtabang nato karon, labi na kining nagsugod na sad og tabang anang atong pagtukod sa kapilinha. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagi sa paghinumdom ug paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamalag kanamo, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Kaluy anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala, dadon ta kita niya ngadtos kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios didto sa langit ug kadait sa iyang mga tawo dinhi sa yuta, Ginoong Dios langitnong hari, Dios Amahan makagagahom sa tanan. Nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo, nagadaig kami kanimo tungod sa imong himaya. Ginoong Hesukristo, bugtong anak sa Amahan, Ginoong Dios, Kordero sa Dios, ikaw nagawagta sa sala sa kalibutan, kaluy-i kami. Ikaw nagalingkod sa tuo sa Amahan, dawata ang among pangamoyo. Kay ikaw lamang ang santos, ikaw lamang ang Ginoo, ikaw lamang ang labing halangdon o Hesukristo, uban sa Espiritu Santo, diha sa himaya sa Dios Amahan. Amen. Magampo kita. O Dios, tungod sa iyang mainitong paghigugma kanimo, si San Lorenzo nahimong makanunayon diha sa pag-alagad kanimo ug mahimayaon diha sa martiryo. Himua nga mahigugma kami sa iyang gihigugma ug magbuhat sa iyang gitudlo. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa ikaduhang sulat ni San Pablo ngadto sa taga Corinto.
Timani nga ang nagpugas og diutay, mag-anig diutay. Apan ang nagpugas og daghan, mag-anig daghan. Busa kinahanglan muhatag ang tagsa-tagsa sumala sa iyang gusto ug dili magbagutbot ni maghuna-huna nga gipugos siya kay ang Dios nahigugma sa naghatag nga malipayon. Ug makahatag ang Dios kaninyo ug labaw pa kay sa inyong gikinahanglan nga tungod niini makabaton kamo sa tanan ninyong gikinahanglanon ug sobra pagani alang sa tanang maayong buhat. Sumala sa giingon sa kasulatan, mahinatagon kaayo siya sa mga kabus ug nagpadayon sa walay katapusan ang iyang kaluoy. Ug ang Dios nga maoy naghatag og binhi sa magpupugas ingon man sa pan aron kanon, maghatag usab kaninyo sa binhi nga inyong gikinahanglan ug magpatubo niini aron makaanig dako gikan sa inyong pagkamanggihatagon. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Bulahan ang tawo nga maluluyon ug nagapaulam kanila nga nagkinahanglan. Bulahan ang tawo nga maluluyon ug nagapaulam kanila nga nagkinahanglan. Bulahan ng tawo nga mahadlokon sa Ginoo nga naglipay pag-ayo diha sa iyang mga sugo. Ang iyang kaliwat mahimong gamhanan ibabaw sa yuta. Ang matarong nga kaliwat pagadaygon. Bulahan ang tawo nga maluluyon ug nagapahulam kanila nga nagkinahanglan. Maayo ang tawo nga manggihatagon ug magpahulam nga nagadumala sa iyang kabtangan uban sa katarong. Dili gayud siya matarog. Ang matarong nga tawo hinumduman kanunay. Bulahan ang tawo nga maluluyon ug nagapahulam kanila nga nagkinahanglan. Dili siya mahadlok sa daotang tawo. Maligon ang iyang kasing-kasing, masaligon sa Ginoo. Ang iyang kasing-kasing, dili matarog, dili siya mahadlok, hangtod masudong niya ang iyang mga kaaway. Bulahan ang tawo nga maluluyon ug nagapahulam kanila nga nagkinahanglan.
Ginoo manaa kaninyo. Manaw sab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Juan. Himayaw ikaw o Si Jesus mingon sa iyang mga tinun-an, sultihan ko kamo ang usa ka lugas nga trigo magpabilin nga usa ra gayud ka lugas gawas kon kini ipugas sa yuta ug mamatay. Kun kini mamatay, mamunga kinig daghan. Ang magmahal sa iyang kaugalingong kinabuhi mawad-an Hinoo niini. Apan ang dili mahinugon sa iyang kinabuhi niining kalibutana magpatunhay niini alang sa kinabuhing dayon. Ang buot mag-alagad kanako, kinahanglan mosunod kanako aron kun hain ako atua usab ang akong sulugoon. Ang akong amahan magpasidungog kaniya nga mag-alagad kanako. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. daygon ikaw o Kristo. Si Kristo nagsugo nga musunod gyud ta niya. Nya kamo ganahan mong musunod ni Kristo? Nya ang usas mga nindot kaayong sundo ni Kristo ang iya gyung martyrdom. Kay mao magina ang iyang pinaka-highlight sa iyang kinabuhi dinhi nga nahimo gid siyang manluluwas ang pagkamartir. Nya kamo sugot mo nga imartir mo. Putlas liog, batuon hangtod mamatay, hiwa-hiwaon ang lawas or aslon pareha ni San Lorenzo. Sugot mo ana. To na, nitutok na. Sa ayaw lang sana padiroy ana kuwang why klaro ning inyong sunod gitawag ra na siya sunod-sunod nga naman kini magong atong lawas ba mangita gini unsay komportable unsay lami mo na gipangita sa lawas komportable nya lami mo ginay number 1 atong gipangita nya usahay ang Ginoo pugso nato siya nga muhatag sa comfort ug sa pleasure nga atong gikinahanglan. Mao na usahay mo simba ta aron dili ta masakit. Kay kun masakit na ta, way ayo, dili komportable. Mosimba ta aron mangayog kwarta, aron makapalit ta sa tanang lami nga atong gustong kanon. Na gani uban, mosimba pero nagpuyo-puyo. Mosimba pero nagsigig kabit-kabit nga naman sa lami man pader nya katungdanan man ang pagsimba pero di lang kumubiya ni kay lami man mao na siya usahay inaana ta og dili man pirmi mao na inigingon gusto mong mamartir ayaw lang na naanad buntas palami ana wa man ni lami martyrdom tamparuson kag maayo hangtod ka matay kulatahon kag maayo sakit kay na pero dunay mga gitawag natog martyrdom nga way paagasay dugo gitawag ni siya og bloodless martyrdom naaman say bloody martyrdom ang giagian ni Jesus bloody kana bang muagas imong dugo ang naagian nilang Lorenzo Ruiz San Pedro Calungsod bloody martyrdom ng ila pero kuyog ni Jesus ang usa ka martir nga wa mo paagas og dugo kinsa man tong kuyog ni Jesus sa iyang martyrdom nga wa gyud mo buwag niya ang mahal nga Birhen Maria si Mama Mary usa sad ka martir pero ang iyang martyrdom gitawag og bloodless way dugo nga miagas pero ang iyang kasing-kasing mao'y gihiwa-hiwa unsa man na kana bang andam tang masakitan aron di lang ta makasala kana mo'y pinakanindot si Mama Mary nagtan-aw siyang anak gikulatag maayo nindot gyud to kayong isuko
Kamo inyong anak atubangan ninyo kulatahon sa inyong silingan o sa inyong bation. Suko mo o dili? Ito ba? Imong bana kulatahon sa inyong silingan, masuko ka dili? Basig mo ingon ka, patya, patya. Basig imo nang patiwasan. Depende sa tao. Kung ang tao imong gimahal unya pasakitan, nya gatan-aw ka, dili ikay gidapatan pero sakit ka imong bation kaya ang imo man kasing-kasing mo'y maigo. Mao na sa tawag og martyrdom. Pero ko na nako pare, ma-inlove ko sa kababae. Nya maingon dayon, "Pader, magtipo na lang ta, mag-sex ta." Ana. Nya maingon jud ko, "Sala man gid ni, sala gini." Ana, adi lang yun ko. Sakit oy. Kaya maingon man ang kasing-kasing, nanghihinayang. Nanghihinayang ba? Sus, mauna kita to Pader. Tilaw na kita ka ato. Oy, di lang yun. Inanagod. Parehara sa gunas mga government officials na akay panginahanglan kay ang imong balay gamay kayo o pa jud kay yuta pero ikay treasurera or treasurer, ikay tigpirma, ikay tig-release sa mga budget. Unsa man, mangurakot o dili? Og mo ka dili, perting luoyan nimo. Kay pila ra goy sweldo nimo? Di ba? Mo na mahibong ta usahay daghang government officials or mga nagserbisyos gobyerno nga na-involve sa kwarta purting mga nindutag balay. Mahibong lang ta ba? Ngano man nga minindot man siya parihasas pare. Nanong ninindot maning balay pare nga wa man ta ni sweldo. Secret. Gracias Ginoo. Amon tawag ana gracia. Ay gracia. Mao na siya. Anya kamo karon dinhi. Unsa may inyong gusto nga mahitabo? Mamartir mo liwat ni Kristo o mamartir liwat ni Maria? Kinsa mang martyrdom inyong sundon? Kang Hesus o kang Maria? Pili. Was duha. None of the above. Adi ta kasod og langit. Kanira man yung duha mo'y makapasod atog langit. Mo na unsa may buhaton aron maliwatan ni Maria, di lang ta maliwat ni Hesus. Pero kani si San Lorenzo gibuhat niyang duha. Unsa may una niyang gibuhat? Ang pagpanghatag. Matud pa sa atong unang pagbasa, manghatag nga malipayon. Mo na gitawag ni San Pablo og pagtanom. Ang nagtanom og daghan muani og daghan. Ang nagtanom og jutay muani og jutay. Pasabot ang pagpanghatag. Kini si San Lorenzo, dikon man siya, diakono kanang dikon, magserbisyo man na sa pari o sa obispo. So nagserbisyo siya sa obispo sa Roma, ang atong Santo Papa kato si Pope Sixto II. Sa pito ka deacons nga nagserbisyo dito Santo Papa, siya mo ina-assign sa pag-distribute sa mga bahandi sa simbahan nga tuas Roma, to keep and to distribute the wealth of the church. Nya kay nagduda man tong mga kaaway sa pagtuo sa una nga dato kayo ang simbahan, mao tong gisung sila murag gitulis ba. Nya kay di man makahatag ang Santo Papa sa gipangayo, gipatay. Pagsunod nahibaw-an man nga si Lorenzo maoy pinialan murag treasurer, siya mo'y gipugos og patugan og pagpatudlo, hain gyud gitaguan ang mga diamonds og bulawan, mga wealth sa simbahan. O gida ni Lorenzo ang mga kaaway niya ngadto sa silong underground hall sa simbahan. O didto nagkatag ang mga masakiton, ang mga buta, ang mga bungol, mga bakol, mga sanlahon, ang mga biyuda na wa na intaw mga kwarta, ang mga gipang-abandon nga mga bata mo'y iyang gipakita. Isa kini
Mao ni ang wealth sa simbahan. Ni adinhi nako gihatag ang bahandi sa simbahan. Naa diha ang mga bulawan og diamonds, kay iyang gipamaligya ang mga bulawan og diamonds ug naaman ang halin iyang gipanghatag aning mga tao nga iyang giatiman. Purting suko asa kuan kadtong opisyal sa mga sundaong ni atake nila. Amo tong giasal siyang buhi, siya buang-buang ka, himo ming ilad-ilaron. Isa wa ko mangilad oy. Niya man din hinamo ugod gigasto ang tadan. Aslon bita siyang buhi. Pero samtang giasal siya, gihubuan siya no. Niya gihigot ang iyang kamot sa kanang murag kuros ba, iyang kamot og tiil. Murag barbecuehon gud anaon siya to. Dako kayo nga kanang kuan, kanang barbecuehanan, gitawag mong tingali na siya sana gridiron. Sige siya gihayang man siya pagkuan, gihayang man siya pagka sugba, di makakanta pa siya. Sige siya kanta og mga salmo. Ambot ning atong singer og aslo ni mo kanta pa ba ni? Kani atong singer ba? O kaning atong salmista. Ambot mo kanta pa ba kani siya salmo kun aslo na ni siya? Pero si Lorenzo, sige kanta. Mga salmo, aleluya, mga praises sa Ginoo. Unya kay ang nag-asal niya, nalingaw kung sa gibuhat dito, nabiyaan man siya dito, na may nag-atiman niya tuyok-tuyok, paminaw niya perti namang lutua sa iyang likod. Ni joke pag siya, ay Brad, balihan ako Brad, kay murag luto na kayong luyo Brad. Itong gibali sa siya. Niya na-quote gini nga maong statement, baliha ko kay well done na ang akong likod. Nang luto na. Nagibali sa siya. To patay siya. Mo nang joke niya. Ako bitaw naaman sa mo criticize na ako. Sa ikaw papader ba? Magmisa ka. Bisag misas patay. Magsigig pangatawa. Ngano magsigig magkag-joke-joke? Nga di man na maayo. Nako, secret. Ug wa mo makauyon din. Kamatay mo. Ikamatay ninyo. So ayan ta mo gwali. Di ba mo magkatawa di asod sa lungod? Hihihi. Ang ana ko ana. Main lang na mga tawa ta. Pero itong ga-deliverance ko o kanibang mga gipangyawaan ko no to ba? Itong mga bata bitaw to sa sudlon. Dito sa katong na nayawaan nga ng gahi. Mga 7, 8 kabuok. Apil pang maestra. Kung saan kanina kong yawa no nga di man ko kamao aning deliverance, di man ko kamao ng deliverance, so ko mag-specialize ana nako pastilag mo tabok ning yawa hino ako nanoy mugahi ani nako basa kog Bible. Pag human akong basag Bible about anang gugma ba kanang John chapter 15, pag ako ang punuan sa paras niya gugma ana ako din gi-explain ang gugma na kanang mahigugma di gina mahadlok, malipayon ginang mahigugma. Nya kamo nahigugma mo usag-usa. Tutok lang na ako ba. Labi na tong unang napusis, siga kay matab. Ang kaning crucifix gikumot ka na bang plastic ba? Nangakuan gud, nangalukot gud, kusgan kayo. Kuptan og 3 ka tawo ba? Laki. Babae to siya. Dihas ako jung gipadulan. Kani di mo sinugdanan di ay. Nanakod nga to sa uban. Sige kong explain. Gugma pa siaw-siaw ko ba? So nadugay niingon man to katong gikuptan bang ligon kay ba? Niingon hihihi ni katawa. Nako na ang naong ay ni katawa dai. Na in love sa siguro ni. Nakuha ka man tukangi. Katawa siya na nako. Klaro anang naong nimo buangon kay. Katawa sa maayo paguman. Wa na kuan sila tanan. Wa na. Nalingaw na sila. Sige na may pangatawa. Explain ko akong experience, katong akong uyab-uyab sa una, tos ang akong struggles, katawa na sila mayob. Sige na may pangatawa sa itong mga ginikanan. Pag humanawa na. Manganta tag Our Father na. Nganta mig Our Father, kinuptanay tas kamot. Pag human, kanta tag Power of Love, duula ng mga tao nga murag kontra nimo. Nya pangayog pasaylo. Nya gaksa siya. Ginaksa na sila dito. Wag ni gakos na ko. Hadlok ting ito. Moro to pag human lakaw ko. Ambot ni balik ba tong yawa pag human. Wala man sila yawa, wala man sila manggahi. Nangalingaw pa paglakaw sige pag pangatawa buwang nga gining pader. Pader nako ari nako ha. Kumaya bahala mo si yawa dia anton ko. Unsa maning
kalipay nga gihatag ni San Lorenzo, gipakita niya ang kalipay nga naas kasing-kasing nga dili maapektuhan sa kasakit sa lawas. Kaya kining atong lawas lumalabay, pero kung ang imong kalipay naas imong kasing-kasing, bisan pagbunugon ang imong lawas, di gyud to matandog ang imong kalipay. Pero kung lawas nun ka ita, ang ato ra yung lawas atong giatiman, matud pa ni Hesus, ang nagmahal siyang kaugalingon, kawad-an niini. Kay unsa man ang kinabuhi nga tinud-anay, ang kinabuhi sa kalipay, dili ng kinabuhi nga seryoso kay ka, buhi ka mura kag patay. Nabang seryoso kay ba? Nagmisa bitaw kong mga madre, nya bag-o pa man to silang kailan ako. So seryoso hagid. Ana kay ba? Di ga joke-joke ko, di gyud mo katawa, pero ang mga batan-on dito sa luyo nga mga madre magsigig. Ana ba? Mingaw man kay sila, mingaw kayo. Mo katawa ang mga superior sa diri skill. Ako paita sa daan. Unya kay kuan man to, retreat man to, 5 ka adlaw, di sa to pa 5 ka adlaw ko magmisa nila, ako paita sa daan mga naong ani ako misahan 5 ka adlaw. Ang mga batan-on mo action jud katawa, makalitan mo katawa. Anaon man di. Nakumura man sila mga patay din di man mo katawa. Pag ikaduhang adlaw, mao gyapon akong wali. Katong pinaka tiguang nga istrikta kay ana. Mo ana naman. Pinugnan kay ba? Anak kay. Nakaarang na ni. Pahiyom nang kuan gulang. Pag ikalimang adlaw, basta kusugan ang mga tawa, katong tiguang, oy kusugin mo katawa. Kusugin mo katawa. Pag dayon na akong lakaw, nang hatag man sila mga card. Kadto ra gid siya iniingon, I love you very much, Father. The first time that I love a person because I see in you the presence of God. Nawa gyud ang akong tanang stress. Porti na gyud nako rong lipaya. Anya magsige na siya text nako, hihihi. Nako kamao sa din mo hihihi din tiguang. Ambot namatay naman kuno turon. May she rest in peace. Nagkasuod gyud mi adtog maayo nga mura siya akong inahan ba nga. Anya pasiaw sa siya maayo. Siaw dito siya, ila lang yung disiplina na ayaw pagkatawa panahon sa misa. Ay, yung katawa kay ngilad na. Mo to yung siya. Niya ba? Pagkadugayan siya nga, may madig katawa. Katawa sa siya. Katawa sa ko. Di ba na to siya yawa. Kaya ka makapakusmod sa tong naong ang yawa mo na. Ang Ginoo malipayon man. Ang Ginoo kalipay man. Naaday malipay nga di mo katawa. Napainmingon ako, padir nganong mamakpak mo des misa, nako na day malipay nga di mo pakpak. Pakpak mangita ng Miss Universe nga hapit way sinina. Ato man ganing pakpakan, kana pa bang pari nga sakto sinina. Pakpak mangita ng mga politicians nga mudaog, yes, daog ana. Kana pa bang pagpresentar sa pulong sa Ginoo nga madaugon kaayo batok sa yawa dinis kalibutan, doon na pa bay champion nga labaw pa ana ang pagdaog sa Ginoo batok sa sala, di ka makapakpak ana. Oy, di man mo pakpak kuno kay unliturgical. Nako, maghimo taglaing liturgy. Depende man ni siya sa gitawag nato og expression sa imong faith o sa imong closeness to God. Di ko motuo nga si Kristo masuko to kung mupakpak ang mga apostoles sa dihang nidaghan ang pagkaon niya paghipos nila nakahipos og 12 ka bukag. Yes, Lord. Di mo gusto ay pakpak milad na. Di oy, pakpak da kinindot kani. Di ko motuo nga wa mamakpak ang Israelita sa dihang nakalabang sila sa dagat nga pula unya nangamatay ang tanan nilang kaaway. Di ko mutuo nga ningon to. Hala kanindot ana. Di oy, yes Lord. Yes Lord. Mo na ang mga salmo ningon, praise the Lord with all your might, with all your heart. Clap your hands, sounds the cymbals. Praise him with dancing and lyre and harp and tambourines. Express your joy. Oy, ganahan ko ta. Ayaw. Si Saint Lawrence bisagi
giihaw na siya, naka-joke-joke pa. O nga naman, puno sa kalipay ang iyang kasing-kasing. Kanabit ang daghang ng donate na to karon sa atong namalit sa atong slots. Unsa may result, unsa may ilang rason? Malipay jud ko pa dir maminaw na imong wali na wa gid akong stress panahon aning pandemic. Nako nindot kay na kay mamatay kang mag-smile. Di ba? Kanindot ana mamatay kang mag-smile kaysa magkusmo di mong naong mo na mo donate ko father kay nalipay gyud ko. Kamo nalipay mo na itong misa. Ni donate na mo. Wa pa na ang ato ganing halin gahapon 11 ra man to atong halin oh. Oy karon niabot nag 103 ka slots atong halin. Oh daghan na 103 na. So ang ato na lang kuwang 29,397 slots. Oh na natay 103 slots. Sige pagitarog basa kay daghan pa magitong nag-text. Pero ako lang sang hangyo na masugay uban nga mo text unya dili magpaila ba. Paila lang in taon mo kay importante kayo nga i-text nga rin ako kinsay ngan sa gapadala, hain gipadala, unsay code og pilay amount. I-record na nato nya, i-remit na nato ngadto sa kapilin. Haw pa mi ka-remit ato pa nang gitigom, tingbon-tingbon ato remit kay narabay charge inig remit ig transfer. So ato lang tingbon. Pero 103 slots na ang atong halin karon so far. Kanindot ana, nindog na ta. Mga igsuon, sa pagsaulog nato sa usa ka martir sa simbahan sa Roma nga si San Lorenzo Diacono, malaumon kitang mudangup sa Ginoo sa atong mga panginahanglan. Busa moingon kita, mahigugmaong Amahan, patalinghugi kami. Mahigugmaong Amahan, patalinghugi kami. Nga ang grasya sa Dios maila sa mga diakono sa tibuok simbahan, mga muyo kita sa Ginoo. Mahigugmaong Amahan, patalinghugi kami. Nga si Kristo mulig-on kanila nga miboluntaryo pag-adto ug pagtrabaho sa kabus nga mga nasod, mga muyo kita sa Ginoo. Mahigugmaong Amahan, patalinghugi kami. Nga ang mga masakiton nga nataptan ni ining COVID-19 makabaton na og hingpit nga kaayuhan, mga muyo kita sa Ginoo. Mahigugmaong Amahan, patalinghugi kami. Nga ang mga nag-alagad sa mga masakiton ug ubang hutong sa katilingban makabaton kanunay og grasya sa paglahutay ug nga mapanalipdan sila, mga muyo kita sa Ginoo. Mahigugmaong Amahan, patalinghugi kami. Nga sa atong pagsaulog sa 500 years of Christianity, magmalampuson unta ang tanan nga kalihukan, ilabi na sa mga parokya ug atong mapalawman ang atong pagtuo ug paglaom, isip mga binunyagan, mga muyo kita sa Ginoo. Mahigugmaong Amahan, patalinghugi kami. Nga ang sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot, Obispo, mabayaw na sa kadungganan sa altar, mga muyo kita sa Ginoo. Mahigugmaong Amahan, patalinghugi kami. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan nga pinaagi sa pangama ug paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, mga muyo kita sa Ginoo. Mahigugmaong Amahan, patalinghugi kami. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og financial ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, mga muyo kita sa Ginoo. Mahigugmaong Amahan, patalinghugi kami. Nga ang mga nangamatay, mahiuban na kang San Lorenzo nga magdaig sila sa Dios didto sa langitnong puloy-anan, mga muyo kita sa Ginoo. Mahigugmaong Amahan, patalinghugi kami. Makagagahom og mahigugmaong Dios, dawata kining among mga pangamuyo diha sa pangama ni San Lorenzo imong martir, kay amo kining gituboy
nga mahigugmaon pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Amen. Take my life, a living sacrifice, knowing it's the least that I can do. Make my life a living sacrifice, holy and acceptable to you. I look upon my life and realize the past. Within myself there's nothing I can do. And with you I stand to offer all I am and give myself completely, Lord, to you. Take my life. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imo mga kamot alang sa pagdayeg ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. Kaluy pagdawat Ginoo ang mga gasa nga among gihalad niining pangilin ni San Lorenzo, mahimo unta kini nga panabang alang sa among kaluwasan. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Mana usab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nagibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay ang imong santos nga martir si San Lorenzo, diakono, sa pagsunod sa panig-ingnan ni Kristo mihalad sa iyang kinabuhi aron paghimaya sa imong ngalan. Ang iyang kamatayon nagpadayag sa imong gahom nga nagalig-on sa among tawhanon nga kahuyang. Imong gipili kadtong mga mahuyang ug imo silang gilig-on aron mahimo silang imong mga saksi pinaagi ni Hesukristo nga among Ginoo. Ug busa uban sa mga anghel o mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya duyog sa ilang wayhunong nga pag-awit. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan. Daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako.
Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo amahan, niining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco nga among papa, ni Jose ang among arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso, mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi nang among ihandom karon ug kadto sang wa nay naghandom kanila. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga ni nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles, kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, San Lorenzo sa Roma, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw ning panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos.
Ginoong Jesucristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan og sibo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Manaw sab kanimo. Atong ipaambit karon ang timaan sa atong panag-inig sunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy-i kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy-i kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Mga igsuon, kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang siyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga makalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagato ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen. I'll stand here before the waters almost so long after thee. You alone are my heart's desire, and I long to worship thee. You alone are my strength, my shield. To you alone may my spirit yield. You alone are my heart's desire, and I long to worship thee. You're my friend and you are my brother, even though you are a king. I love you more than any other, so much more than anything. Magampo kita. Nabuhong kami Ginoo sa imong santos nga gasa, naghangyo kami kanimo nga ang halad sa among pag-alagad kanimo niining pangilin ni San Lorenzo mahimo alang kanamo nga dugang nga grasya alang sa among kaluwasan. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Orasyo Imperata. Maluluyon og mapuangorong amahan, panalipdi kami batok sa COVID-19 nga nakahasol og nakakutlo sa daghang kinabuhi. Nagahangyo kami kanimo karon nga imo kaming sudungon uban sa gugma og sa maalimon mong kamot, wag tanga ang among kahadlok sa sakit ug kamatayon, bag-uha ang among paglaom og lig-una ang among pagtuo.
Nagaampo kami nga ang imong giyahan sila nga gitahasan sa pagpangita og tambal alang niining pandemya ug sa pagpakgang sa pagkuyanap niini. Nagapasalamat kami kanimo sa mga bakuna nga napalambo pinaagi sa paggiya sa imong mga kamot. Panalangini ang among mga paningkamot sa paggamit niining mga bakuna aron sa pagtapos sa pandemya dinhi sa among nasod. Nagaampo kami kanila nga nagbudlay alang sa maayong panglawas nga unta mga lagad sila sa mga masakiton uban sa katakos ug puangon. Ihatag kanila ang kalantip sa pangisip, maayong panglawas, kalig-on sa kaakuhan o panalipod batok niining pandemya. Nagaampo kami alang niadtong mga natakbuyan nga mahiuli unta dayon ang ilang maayong panglawas o panalipdi usab sila nga nag-alima kanila. O gihatag ang pahulayng dayon ngadto kanila nga mga nangamatay. Ihatag kanamo ang grasya niining panahon sa pagsulay, sa pagbudlay alang sa kaayuhan sa tanan ug sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Ang amo untang kahingawa ug kaluoy sa usag-usa, maglig-on kanamo sa paglabang niining krisis ug magtultol kanamo ngadto sa kausaban ug kabalaan. Nagadangop kami sa imong panalipod o santa nga inahan sa Dios, ayaw kawanga ang among pangamuyo dinhi sa among mga panginahanglan. Hinunual wasa kami kanunay gikan sa tanang dautan o mahimayaon og bulahan nga birhen. Ihatag kanamo kining tanan pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maria kaayuhan sa masakiton, Iampo mo kami. San Jose, Iampo mo kami. San Rafael Arcangel, Iampo mo kami. San Roque, Iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, Iampo mo kami. San Pedro Calungsod, Iampo mo kami. San Vicente Ferrer. Iampo mo kami. Manindog, usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang Diosnon nga kalipay. Kanang kalipay nga bisag imartir pata magpabilin. Nya mahitabo ra na kung magsigi tagpanghatag nga malipayon. So pasalamat tas mga malipayong nihatag nato dinhi na malit sa atong slot karon para sa kapilinha ang Mother Mary's Healing and Deliverance or MMHD slot. Niabot na og 103 ang atong naihap na pamaydaghan ditong ipunon, basin ugma na lang sad ang sunod nga update niini. Ang ato lang pasalamatan nga naagyoy na malit apil na sad mo, no? Nga ato lang yung ihangyo nga kuan lang gyud ang proper details ipadala lang yun. Mahimong ipadala sa mga kwarta padala ang inyong pagpalit, pero ang detalye i-text lang or i-message nga rin ako na aman sa atong misa ang kanang inig offertory na adiha i-flash nato sa screen ang mga bangko, bank accounts o ang akong messenger o kaning sa tong usa YouTube nga channel. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaa usab kanimo. Og manalangin kanato ang Dios makagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Gihalad na ang misa ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios.